citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, truck nga kargadong basura nasunog sa sanitary landfill sa Davao City. Business Bureau nanawagan sa mga negosyante nga dili na hulaton ang deadline sa paglukat og business permit. Sa detalye sa ato mga balita, nasunog ang usa ka dump truck nga nagahakot og basura sa Davao City. Base sa report, nahitabo ang insidente kaganihang pasado alauna sa hapon di naas taliwala sa sanitary landfill sa Barangay New Carmen, Tubok District ang truck dihang nasunog kini. Napay kargang basura ang truck ug wala pa niini madump ang kargang basura. Ang truck maoy kakontrata sa lokal nga gobyerno sa Davao nga manghakot og basura. Subayon pa sa Bureau of Fire Protection sa Davao ang sinugdanan sa Kalayo. Itawagan na lang amo ang manager na pakaadtuan ako dito sa taas, sa landfill. Ang ingon ni Engineer Peter Ayuno, niingon siya na control naman daw dito sa taas, niingon ang DFP. Kung nangutan ako kung unsay cause, niingon man na mechanical daw. Pero wala kay sigurado, ilaha pa dyan daw tong iklaro. Padayon ang ginahimong contact tracing sa city government sa Cotabato sa mga pasahero sa Philippine Airlines. Human dunay pasahero nga nagpositibo sa COVID-19 nga miabot niadtong Miyerkules, Enero 5 tuig 2022. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Nanawagan karon si Cotabato City Mayor Cynthia Sayadi sa mga pasahero sa Philippine Airlines nga mitugpa sa Cotabato City kagahapon didto sa Cotabato City Airport. Human, nagpositibo ang usa niini ka pasahero sa coronavirus disease. Matud sa mayor, wala moagi sa trial sa airport nga usa sa rekisito sa Interagency Task Force on COVID-19. Nagpahibalo si Mayor Sayadi sa tanang pasahero nga gikinahanglan nilang mag-home quarantine aron maobserbahan ang ilang panglawas. Nagpasuwab ang pasahero kagahapon isip pagsunod sa standard procedure sa ilang buhatan ug migawas sa resulta nga nagpositibo kini sa COVID-19. Nakigalayo na ang lokal nga panggamhanan ug ang Cotabato City Health Office aron madala sa isolation facility ang naisgutang pasahero. Nanawagan usab si Mayor Sayadi sa tanang pasahero nga mosakay sa awang airport nga moagi sa trials areas aron mabutang sa record sa syudad ang ilang paghawa ug ang ilang pag-abot labi na nga mitaas na usab ang kaso sa COVID-19. Sa kasamtangan, naka-alert level 3 ang Metro Manila tungod sa mga kaso sa Omicron. Ang pasahero nga positibo wala moagi sa triads kay bisita sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BERMM. Nanawagan usab siya sa mga ahensya sa gobyerno nga kung duna sila mga very important person kon VIP nga bisita ug dunay sugaton nga VIP kinahanglan nga ipaagi sa triads area isip pagsunod sa IATF protocols. Ronnie Junotero, Newsline Philippines. Stay safe. Nagpabilin pa sa ospital ang 53 anyos nga lalaki human tigbasa sa Kalinan District, Davao City kagahapon sa Udto, Enero 5, 2022. Sumala sa mga pulis, posibleng gisundan ang biktima sa suspect o personal nga bangi ang usa sa motibong ginasubay sa mga pulis. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Padayon pa nga ginatambalan sa ospital ang 53 anyos nga si Mario Carion, human tigbasa kagahapon sa Udto sa Villapuerte Street, Kalinan, Davao City. Naigo sa ulo ug kamot ang biktima.
Giila ni Police Major Jake Goles, ang station commander sa Kalinan Police Station, ang suspect nga si Juan Ramos Cali nga misibat human sa krimen sakay sa motorsiklo. Sa account ng mga witness natin na nakakita doon, yung victim din natin is nakamotor, yung suspect din natin nakamotor, para siyang sinundan ba. Di naunang pumarada yung victim natin, tinigil yung motor niya, tapos naglakad siya. Yung suspect naman natin, pumarada din doon malapit sa pinarahan ng motor ng victim. Pero yung motor niya, binaligtad niya, parang ready to escape na ba. Gitanggal na sa biktima ang iyang helmet sanglit. Nagmaniusab kini sa iyang motorsiklo, hinungdan nga naigo sa ulo dihang gitigbas. Personal nga bangi ang usa sa nakitang motibo sa mga pulis. Yapan sa verification namin sa investigation kahapon, at ngayon na binabala pa rin ng tropa natin is, parang ito si Mr. Ramos, parang anak siya ng dating girlfriend ng victim natin. So, ang anggulo na tinitingnan talaga natin na bakit nagawa siguro ng suspect yung nagawa niyang pagtaga doon sa victim natin is yung galit talaga. Kasi nanay niya yung girlfriend ng victim natin. Nahibilin sa crime scene ang laggaraw nga gigamit sa suspect sa pagpanigbas. Sa Facebook post sa anak sa biktima nga si John Carion, singgit niini ang hustisya alang sa iyang amahan ug aron mapanubag ang responsable sa krimen. Wala matud pay nakabangi ang iyang amahan una ang insidente. Mipailawom na sa operasyon ang biktima. Apan, padayon pang ginaobserbahan ang iyang sitwasyon. Ginapangita na sa mga pulis ang suspect nga wala na nakita bisan sa ilang balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Pabalay sa mga tribo sa Mati City, giinagrahan na! O kapin 3 milyones pesos nga kantidad sa shabu na signit sa bypass operation sa Midsayap, Cotabato. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagpatuman og bagong sistema ang Business Bureau sa Davao sa paglukat og pag-renew og business permit. Gawa sa manual, pwede nang magproseso og business permit online. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Duha ka sistema ang gipatuman sa Business Bureau sa Davao City sa paglukat ug pag-renew og business permit karong tuig 2022. Pwede sa online o pwede sa manual magisugdan niadtong Enero 3, 2022. We are available online, but considering na it's first time of its implementation, since na ako nagyapon ng mga opisina, we still cater at our offices, respective locations. Katong naamag ko yung pansel, nag-hesitate pa nga mag-visit sa online. So, lagi ako sana. Parallel na karoon, manual o panangkuan online. Sumala ni Maribel Pagikan, ang officer in charge sa Business Bureau. Misaka ang ihap sa mga aplikante karong tuiga kung itandi sa milabayng tuig. Very
remarkable, no, kay despite the pandemic. Nag-increase siya, nag-increase. Sulod sa tulo ka adlaw nga proseso og business permit sa milabing tuig, nakatala lang og 5,893 ka mga aplikante ang Business Bureau. Samtang karong tuiga, sud sa tulo ka adlaw anaa sa 6,710, misaka og kapin 800 ka mga aplikante ang mi-renew o milukat sa ilang business permit. Tungod sa luag-luag ang quarantine status sa syudad, hinay-hinay na nga mibalik sa ilang mga patigayon ang mga negosyante. Malaumon si Pagikan nga musaka pa ang ihap sa mga mo-renew o mulukat o business permit. Nagpahimang usab si Pagikan sa mga mo-renew o mulukat sa ilang business permit nga i-subscribe ang ilang online platform. So, try to visit para dili ka ma-expose sa mga laing tao. Or kung dili man, you are also welcome, no, to process face-to-face with us. Nanawagan si Pagikan nga dili na hulaton ang deadline sa paglukat og pag-renew og business permit karong Enero 31, 2022 aron dili makamulta. Eugene Hinutay, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Usa ka 27 anyos nga lalaki ang misaka sa reservoir sa Tagum City Water District ug buot mo lukso apan na rescue sa mga otoridad. Daling miresponde ang mga personahe sa Special Rescue Force sa Davao del Norte, Tagum City PNP, Tagum CSU, City Disaster Risk Reduction and Management Office responders o mga personahe sa Tagum City FSTN human sila makadawat og report nga dunay usa ka 27 anyos nga lalaki ang misulay unta og ambak gikan sa habog nga tangke sa tubig nga nahimutang sa Tagum City Public Market. Tungod sa pagtinabangay sa mga otoridad, luwas nga na-rescue ang lalaki. Padayon pang ginasuta ang posibleng hinungdan kung nganong misulay og lukso gikan sa reservoir ang lalaki. Kapin 3 milyones pesos nga kantidad sa gituhang shabu ang nasignate sa hiniusang operasyon sa PDEA Regional Office 12, Midsaya Municipal Police Station o mga sundalo sa 34th Infantry Battalion sa Philippine Army. Gihimo ang drug bypass operation sa Purok Saranay 2, Barangay Salunayan, Midsayap kagahapon sa hapon Enero 5, 2022. Subay sa report sa PDEA Region 12, misukol ang target sa operasyon hinungdan nga napatay kini nga giila sa mga operatiba nga si Jackie Gimba alias Dato, 23 anyos ug residente sa Sharif Sayadona, Mustafa, Maguindanao. Nakarecover ang mga otoridad ug napulo ka dagkong sachets sa gituhang shabu nga nagkantidad sa 3.4 million pesos, bypass money, cellphone, motorsiklo ug punto kalibre 45 nga pistola. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Giinagurahan na ang duha ka mga proyektong pabalay alang sa mga miyembro sa tribo sa Mati City, Davao Oriental. Unang giinugurahan nga Indigenous Peoples Housing Project kagahapon ang Balay Kalipay sa Sitio Kalinaw, Barangay Luban nga proyekto sa National Housing Authority kon NHA ug lokal nga gobyerno sa Mati City. Ang yutang tukuran sa pabalay gidonar mismo ni Mayor Michelle Nakpil Rabat nga 1.4 hectares. Sunod nga giinagurahan kaganiha ang Balay Maganahay Phase 2 sa Barangay Dawan nga itukod sa 8 ka hektaryang luna. Tanan-tanan moabot sa 75 ka mga balay ang itukod nga gipunduhan og 14 million pesos. 10 milyones pesos ang counterpart nga pondo nga ihatag sa LGU Mati.
Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!